Piyon ang sangguniang panglungsod sa City of Mati sa prestihiyosong Local Legislatives Award o kun LLA Provincial Assessment para sa terminong 2022 ngadto sa 2025 nga gipahigayon baguhay pa lamang ang maong pag-ila gipahigayon atol sa 19th regular session sa 8th City Council sa syudad o gipasayugdahan mismo sa Philippine Councilors League of Davao Oriental ang pag-award ngadto sa sangguniang panglungsod sa City of Mati. Ang maong pag-ila gipahigayon atol sa 19th regular session sa 8th City Council sa syudad o gipasayugdahan mismo sa Philippine Councilors League of Davao Oriental o sa DILG Davao Oriental ang pag-award ngadto sa sangguniang panglungsod sa City of Mati. Mismong si Philippine Councilors League Davao Oriental Chapter President ug Mati City Councilor Jerome C. Dayanghirang ang nipaila-ila sa DILG ngadto sa mga mambabalaod nga mausab ang personal nga mitunol sa plake sa maong kadaugan. Gidugang pa ni Councilor Dayanghirang nga si Davao Oriental Governor Nelson L. Dayanghirang mismo ang nagpagula og usa ka executive order nga mao'y nagbugna sa mong Provincial Awards Committee para magbugna og Legislative Award Committee alang sa tanang mga sangguniang panglungsod ug panglalawigan ug ang chairman sa maong komitiba mao ang DILG 11 samtang ang vice chairperson gikan sa Philippine Councilors League Davao Oriental, lakip na ang Vice Mayor's League sa probinsya, lakip sa mga miyembro sa naasoy nga komitiba mao ang Provincial Agriculturist, PSWDO, Budget Office, DENR ug ang Chamber of Commerce. Gibutyag pa ni Dayanghirang nga nagpahigayon sila og assessment kaniadtong milabing bulan sa tanang sanggunian sa probinsya sa Davao Oriental ug gipasabot usab sa konsehal nga lahi ang kategory sa first o third class municipalities kung sa diin ang lungsod sa Lupon mao ni kampiyon sa maong kategorya. Giasoy usab ni Dayanghirang nga tuman ka importante ang maong award tungod pinaagi niini diri masukod og hingpit nga masuta kung ga-perform bagayod ang usa ka syudad o kun munisipyo sa ilang mga trabaho. Ang maong Legislative Award adunay daghang kriteria nga gisunod susama sa responsiveness of legislative agenda nga adunay 25%, Legislative Action on Comprehensive Development Plan 10%, Stakeholders Consultation 5%, Promotion of Provincial, Regional and National Priority Development Trust 5%, Legislative Availability of Documents 15% ug Effectiveness Performance sa kada mambabalaod ug 30% para sa Effectiveness Performance sa matag mambabalaod. Sa katapusan, nanawagan si Philippine Councilors League Davao Oriental Chapter President ug Mati City Councilor Jerome C. Dayanghirang sa katawhang oriental nga Dabawenyo ug hugot nga pagtinabangay aron makabot gayud sa probinsya ang dugang nga kalambuan. Para sa pag-un nga immune system sa atong pamilya, magsanton vitamin C kita. Katropa nyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa nagkahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si Katropang Vicente Pichon IV, XFM News.